Lalaki gidakot sulod sa simbahan paghuman sa iyang kasal. Department of Health muimbestigar sa pagplaster sa baba sa bata nga bagong nataho aron muhilom. Hepe sa kapulisan sa mga lungsod ug dakbayan sa lalawigan gipang pulihan. Bumbero putlanan og kuryente wa nakabayad sulod sa 7 ka buwan. Mga sundalong Pinoy ug Amerikano miligaw sa mga bata. Mayo nga pong sugbong kabisayan. Ano yung labing lapas ka mabalita hatod kaninyo sa kinatibukang pwersa sa News 5. Ako si Frank Palilungsod. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Wa na makaugpo sa kapulisan ang akusadong lalaki nga dunay 4 ka kasong attempted murder kay mismo siya kasal, giserve sa mga pulis ang iyang warrant of arrest. Gani nahisama sa usa ka eksena sa pelikula ang nahitabo dihang suway pauntang gigukod sa iyang asawang iyang bana nga gipusasan ug gidala sa kapulisan. Andrea Patenya, Suginlimi. Sama sa usa ka ordinaryong kasal lang ang nahitabo ni atong Sabado sa buntag sa simbahan sa Our Lady of Sorrows sa lungsod sa Ronda. Apan sama di ay kinig shooting sa pelikula, humandak pa sa kapulisan sa Argao ang groom na si Angelito Tanaid atol sa pictorial human sa seremonyas. Nakuhaan sab sa official photographer sa maong simbahan nga migukod pa ang bride nga si Mirna. So, ko sa boxing libat ya. Murag pa yun. Pelikula ni kasal ko. Murag pelikula ba? May 17 years in service. Karon ba dyan ko nakasuhay nga manakop sa simbahan. Nya, gikasal pa dyan. Mura ba o kuhan kayo? Ngayon lang ko sa ilo, kayo sa trabaho man. Dunay warrant of arrest si Angelito nga giluwatan ni RTC 7 Branch 26 Judge Maximo Perez alang sa 4 counts of attempted murder na dunay piyansa nga 480,000 pesos. Gipasangin lang si Tanaid uban nilang Jeric Solis ug usa ka ronron nga wa pa madakpi, human nila po silang Edgar ug Itching Hikali niadtong tuig 2009 sa barangay Lingigon sa lungsod sa Argao. Giingong sakop si Angelito sa usa ka gun for hire group ug gani napasakaan sab kining kaso human giakusahan sa pagpusil patay sa usa ka pulis apan na dismiss. Wala na ko na mabuhat ko na may ungan ako ba? Ha? Na may ungan ako sa mga witness. Wa kay labutan ni. Yeah. Samtang sa panimay sa bag-ong magtiayon sa barangay Vive sa lungsod sa Ronda, gipadayon sa iyang asawa ang ilang reception, bisan pa man sa maong hitabo kay matud sa iyang asawa, anugon ang 4 ka baboy nga gipaihaw ni Angelito. Dunay 3 ka anak ang managtiayon sud sa napu ka tuig nilang panag-ipon. Grabing kahiubos ang nabati sa pamilya sa dinakpan tungod kay sa tanang higayon nga mahimong iserve sa kapulisan ang arrest warrant, dinhi pagyud sa kasal ni Tanaid sa simbahan sa Ronda kini nila gipahigayon. Apan tubag sa kapulisan, nabuot lang gyud nila nga sigurado na gyud nga madakpan ang maong akusado human sa 5 na kahigayon nga suway kini nilang gisikop. Ultimo rami pero naami ko. Nami kasing kasing sakitan ko mi. Uranta nila inatuwa paghimo. Di gini siya padakop, layat ni siya sa taas kayong pangpang, layat ko niya. Layat sa bintana, dagan siya. Di siya papadakop kay karon naman siyang pangutana anong kamera ni bilabol man niyang kaso. Wala ko daw kuno siya ikapiyansa. Nidangot sa Provincial Police Office ang sister-in-law sa groom aron mangayog tabang aron makapiyansa sila. Gitambagan sila sa Deputy Provincial Director for Administration nga mahimo silang mo-apply og motion to reduce bail. Nagpatambag yung para saan pagkaana mo sa kanang pabil na. Reklamo sab sa mga kabanay sa gikasal nga di makatawhanon ang gibuhat sa Argao Police. Apan tubag ni Malazarte, wa siya'y nakit-ang sayop sa gibuhat nga pag-serve ni Bato Balono sa arrest warrant kay gibuhat lang niini ang iyang trabaho. Anytime, night and day, basta na warrant of arrest. Sorry. Andrea Patenia, News 5. Nireklamo ang mga ginikanan sa sakabag-ong gipakataw nga masuso human butangi og plaster tape ang baba sa bata. Gingong katarungan sa attending nurse nga nagsigi og hilak ang masuso maong iya kadto nga gibuhat. King Teres Suginlimi. Kagabi, that was the first instance talaga na naabutan ko na may gano'n ng baby ko. So, syempre, being the mother, na malalaman mo na gano'n,
or maririnig mo yun, masakit sa akin. Kasi diba, Taguon lang nato sa nga really kining usa ka inahan nga natingakon nga nung dunay plaster tape ang baba sa bago niyang gianak nga masuso niadtong Biyernes sa gabi. Ang mga masuso giobserbahan sud sa nursery room sa Cebu Puericulture Center and Maternity House tungod sa infection. Matud ni Really nga iya pang nahinabi ang attending nurse ug miingon kini nga gitabunan ang baba sa bata kay magsigi kinig hilak. kahit ano po, bakit may ganyan ang mukha niya? Sabi niya, kasaba ka ay imong baby man. Sige pa pangayo og milk kahit pinadede na daw. Kaya yung pagkatanggal sa plaster, parang na, syempre nasisiyo taman, parang na, ano pa yung bit ng baby. Gibisita og balik sa mga ginikanan ng maong tambalanan ni adtong Sabado ug ipasabot sila sa supervising officer nga nahimo kini sa nurse kay gibutangan og pacifier ang masuso. Yeah, no, I don't remember, I don't recall her telling me that. Halimbawa, nagkasipon yung bata, naklagino. Kung may pacifier at saka may nakplaster, saan namin ang bata? Pwede nga kumatay sa suffocation. When I saw the pictures, it just does not calculate to like something humane. Gustong mahibawan samahan ko na andan ba sa mga maternity house ang pagbutang og plaster sa baba sa mga masuso sud sa nursery room. What is the child's voice? Wala may kasulting bata, igo naman siya mahilak. And if that's the protocol or that's the normal practice here in the Philippines, it needs to stop. Nasayod ang mga tigduma sa Cebu Puericulture Center and Maternity House Incorporated bahin sa reklamong gingong gibutangan og plaster ang baba sa usa ka masuso ug ilang gipasalig na ipaubos sa investigasyon ng mga nalambigit sa maong reklamo. Giklaro sa medical center nga why protocol nga pagbutang og plaster sa baba sa mga masuso. What practice? Gagging? No, there's no such thing as gagging. I'm sorry. Ila pang pangutano ng mga on-duty nga staff sa nursery room aron masusi ang reklamo. There's no conclusion yet. We cannot give you any conclusion as of now. Plano sab nilang pasakaan og kaso ang mga responsable kung mapamatud ang dunay nahimong kalapasan ng maong staff. But I am ready to go forward with making a case. Whatever action the hospital decides to do. Kasi ang sa akin lang is, I want to call their attention. We're willing to talk to them if they want to talk to us. Because they never have even come to us. They never have even filed complaints. Unang gipabot sa mga ginikanan sa maong masuso ang ilang kasagmuyo pinaagi sa Facebook nga nakamugna og pagsaway sa mga nurse ingon man sa maternity house. King Perez, News 5. Subay sa maong balita, matod ni Cebu City Mayor Michael Rama, ang ngay nga tangtangan og lisensya ang attending nurse subay sa pagpasipa sa maong masuso. Andam sad gumutabang sa investigasyon ang Department of Health sa maong kaso. Jenky Bargio, Suginlimi. Wa pa'y nadawat nga kopya ang Department of Health sa reklamo sa ginikanan sa masuso nga gipapilitan og plaster ang baba sa attending nurse niini. Matud sa DOH-7, mahimo silang makatabang sa investigasyon sa gayon nga mismong ang ginikanan sa bata mudangup kanila aron sa pagreklamo. But we cannot take a look into the case unless a formal complaint has been filed to our office. As a protocol, as a practice, if ever we receive the complaint from the parents, we need to inform also the hospital concerned. Alang sa maong ahensya, di maayong ehemplo ang gihimo sa nurse ngadto sa bata. Kini ang labing unang higayon nga nakadawat sila sa maong reklamo. Apan mas maayo matud pa kung muhimo og kaugalingong investigasyon ng hospital kabahin sa maong insidente. One waiting for the complaints ng ginikanan ni Ilad sa ato adinhi in relation sa kana nga kaso, it is not a normal response for a nurse, for an attending nurse, nga kung maghilak ang bata, plastiran siya. No way gina siya nga dapat buhaton. Samtang kung si Cebu City Mayor Michael Rama mo ipasultihon, angay nataktakon ang maong nurse. Denied to be out, but tape has been put in the mouth of a baby if it is true. That is more than even human rights violation, more than. Jinky Bargio, News 5. Namiligong maputlan sa kuryente ang buhatan sa Bureau of Fire Protection Region 7 kay wa kini bayad-bayad sud sa 7 ka buwan. Apan matod ni Mayor Michael Rama,
Di makaputol ang beko kaya naaman ang temporaryong Cebu City Medical Center. Leslie Caminado Vistil, Sugin Libing. We will not allow that to happen because we cannot be interrupting the health services of the people. Naalarma ang chairman sa ADO Committee nga si Konsehal Mary Ann de los Santos kalabot sa kapin usa ka milyon nga bayranan sa kuryente sa Bureau of Fire Protection Region 7. Posibleng maputlan sa kuryente ang BFP ug siguradong maapil ang temporaryong Cebu City Medical Center nga anaa sa ilang buhatan. Mao nga pangitaan og paagi ni de los Santos nga di maputlan ang BFP ug andam sila mobayad sukad niadtong buwan sa Oktubre hangtod karong buwana ug andam sab silang makigtunga sa bayranan sa BFP. We do everything as far as we are concerned to prevent that when we were not able to transfer or get our own meter. No? Kay kung putlanan sila tungod kay of the added amount nga tungod nato, we will have to pay sa atong obligasyon. Matud sab sa pangu sa budget management sa BFP7 nga nagpada kanila og suwat ang pangu sa CCMC nga si Dr. Gloria Duterte ug nagpahibaw nga andam silang mutabang og bayad sa bayranon sa kuryente. Ilang gitubag ang maong suwat nga ang ilang bayran mao ang 616,389 pesos and 90 centavos. Nagpaabot pa sila sa tubag sa labaw sa CCMC. Samtang matud ni Mayor Michael Rama nga dili makahimo og putol ang VECO sa kuryente kay anaa man ang CCMC. Actually, hesitant po ang bureau mo bayad kay dili ra man gud kami ray ning consume naa man lain. Although the account is naa sa Bureau of Fire Protection, siyempre dili man pud na mulusot sa kuwa sa amua. Unang-una dili gud kami may gayutilize. So nakiguan po na at least ning hatag ba og kuan ng CCMC mo kuan pod sila mo hatag pod sila sa bayranan. So nakigsabot pa mi ani. I know Beko has a heart. So we solve the problem. It's not going to be a problem. But do not add up on the burden of the people tao na nangunguha diha. Gipadad og disconnection notice sa VECO ang BFP7 sa miaging semana human wa mabayri ang 7 ka buwang paggamit sa kuryente. Leslie Caminado Vistil, News 5. Pipila ka mga hepe sa kapulisan sa kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo, apektado sa gipatumang lahugay bisan pamansa nga niubos ang crime volume sa probinsya. Andrea Patenya, Sugin Limin. Bisan og gikunhod ang crime volume sa Cebu Provincial Police Office og 16.7% sa unang quarter karong tuiga, kung itandi isa samang period sa miaging tuig, apektado gihapon sa lahugay ang pipila ka mga police station chiefs sa lalawigan. Mato ni Deputy Provincial Director for Administration Police Superintendent Renato Malazarte, lakip sa ilang basihan sa mga gipang relibuhan nga police chiefs, mao ang di kaayo maayo nga performance ug ang taas nga crime statistics sa ilang area of responsibility. Actually, siguro gikinahanglan sila nga i-relate siguro mas epektibo siguro sila sa lain sa nga lugar. Ang mga apektado mao sila si Police Inspector Julius Ompad nga maunay bagong hepe sa Barili Police Station gikan sa Cordova Police. Mupuli sa Cordova si Police Senior Inspector Alexander Nunez nga gikan sa Sogod Police. Samtang si Inspector R.V. Arbuiz, ang kanihepe sa Barili, maunay bagong Deputy Chief sa Carcar Police. It is part of the process na at least nasa may bagong challenge board na reassignment from one station to another. Kaya lisod kayo sa nga anhalang gikapirmihan ng station. Samtang gipahibaw ni Malazarte nga doon na pailaing mga station chiefs nga ipamalhin sa umaabot nga adlaw, depende sa evaluation sa ilang mga performance. Andrea Patenya, News 5.